gutom na. Paita sa ning pobre tayo. Nag-abot sa sildo. At turas utang padulong. Hi. Kinabuhis pobre. Maglugos libag pala tuksudan. A few moments later. Hala. Wow. Manok. Sudanay. Kapag na ba? Kalamig siya baw ani. Jackpot. Kita na rin. Lord, patawad. Four o'clock in the afternoon. Hapon man di ay. Apos to pa kanong kumanok be. Naara bay diri be ugma pohon. Sabong. Nya atuon sa akong kumanok ay kay akong panganon, matay na to. Dah. Wow, manok ni. Pahak na. Asam manok. Tarik begitu mak. Kaya kuha to. Kalami ano eh. Tagtagtag. Kaya din na nakubuto na kastanan. Tuman itu dami cek kaon bang. Kinamingam na kuda. Dami yan eh. Lagbuwang. Buto na gid ni. Ano? Dari jubi no. Nakabantay bitas manong mo. Ah, kuha manong. Grabe. Oh, sa wakas. Luto na gyud. Makakaon na tsuko anig lami. Ug labas ba. Kaon ako bikin gutom na kayo. Yo! Pare Job! Dapat ya? Hey! Pasensya na gid sa tagiya. Ngano bitang gisaya-saya og butang iyang manok. Sudan na noon ako. Nita eh. Oh, ingat. Apa ya nampit? Kesa mo na inangayo? Mura maron si paring. Ka ah. Sumuka pa rin parang Walter eh. Bang nagkaunta. Nanahiming pod. Pinungit ako. Ego ko. Besa na rin. Tang. Pare. Oy, paring Walter. Ikaw malagi dahil na. Mari ka
kadiyot? Uy, pare! Kam lagi dali dire, dayan. Timing kayo da, kanakaon ko dire ba? Dali, nga unta. Oo, Mare, sakto mo kay. Berjo kay gutom sa ko ba? Yang usod ko? Yang ko problema Mare. Sa dire, pre, ang importante ba mabusog ta? Unya na tamis ka tanay mo problema. Oh, sige Mare. Kaon lagi da, pre, ha? Uy. Midaot juga, pre, ba? Oh, lagi. Kaon nagdaghan din na. Kaya ang dami kinatong sultan. May lami ang sundahan ko di Mare. O, pre, kay suldo biya, nakapagpasiri biya ko. Ang kaon di ko ah. Kaon din mayo, pre. Ano mahala, pre, kaon din mayo. Pwede ba, pre? Bukyan siya eh. Balik ang kaon mo niya. Pre, ito takaon gawas, pre, na. Kaya yahay dito, bahayag po. Sige Mare. Grabe lagi Mare. Kinihara kong pinangita sa kong manok. O, unya, wag yun ako kit eh. Mao ba, pre? Basing ilupad to sa... Layo ba? Basing napit layo ilupad? Dako na ba kayo kung nagasto sa laog ko to Mare? Matay Mare. Namias. Manok, kaluto. Hindi din katimpla ba? Ako pa. Sabi ako nanguhan ko kuan dito kanang tanglad ba, silingan. Wala may tao di. Nanguhan na ko tanglad dito. Oh. Salamat di Mare kay imo yung diag daw. Nakaon ko kay karbon usa ang kaon to di tumhurot guro nimo. Ang magani ka na sa judga. Mo sa gid. Eh sakto ko. Taw ngita ang gunmo niya. Toy, ngagdag kaon na di kaon na sa gugi. Sakto sa ni anak ka nay kudan. Gusto di ko gyud. Oh, Wala ka din na ka ka. yung gino ko ni. Kapag may daghan gud. Oh, yun yan, una matatod. Kaon to balik ko. Pwede kan humano. Gana kay kaon sa ng niluto. Lami kay manok eh. Tangis kay sa baba. Ya, pre. Nabusog ra ka? Ah, busog kayo, Marian. Busugas na. Lami kay pagkatipla, God. Uli sa ko kay. Pagkataon pa ito na ko, kumano ko. Sige, sige, pre. Sige, sige, Marian. Sige, Sige. salamat. Dok. Pare. Lagi balibo sa manok lagi dire. Pareha, may color sa balibo sa kong manok. Di ba gani ako, ah? Ha? Unsa, pre? Kaning balibo sa manok ba? Kaila, man ko ano eh? Mo ba, pre? Asa man? Hala, pre. Murag gitangag ni si Iro diri ba? Tudang ko ani. Balibo amrag. Manok siguro rin ako. Mare. Atong manok to atong gikaon ba? Di pa kato ako ha? Udah ko ni da. Ah, ha? Kuan, pre? Pinalit nung gusto na ako sa merkado, pre. Eh, pre. Dali ako gitu manok imong giluto, gyud gikaon ta. Ah, pre. Kadiyot ang sa pre na ito ko ang kadiyot ha. Say kadiyot ko. Pre! Magkitaan yun ka mo gawas, Gab! Ganun to! Bukaan ko na yung mga audio! Hindi mo ginawa sa mga manok! Pre! Ay, pagkita na ko, Pre! Awa ang gani ay! Manok ron! Hindi mo pa kong kakaon! Hindi ka lang yung gaunay ng gani ay! Silingan! Diba na? Awa, magkitaan ka mo gawas na! Hello mga kalog! Shout out tayo ni Annalyn del Rosario Piñalusa. Salamat kayo sa suporta. Daghan pa ming video na makita nyo. Daghan pa ming content na buhaton. Unta, magkuyog yan punta. Maraming salamat.
Shout out po ni Kuan, John Paul Gojan. Salamat sa pag-support sa mga videos, sa mga followers. Salamat kayo sa inyong mga suporta. Maghimo pa may daghang mga katawan ng video para ninyo. Salamat.